Yo, good morning guys. Main bunta guys. Talong agas. Nga with sa bintag sa tubig. Oh. Nalibang mo ng bata. Tugas kayo eh. Huh? Luto naman ang kanon. So, ay na yan. Tapos kayo. Ay, excuse me po. So, wadari ako ang asawa o ako ang batang gamay. Nagpahilot sa ano yun? Giubo to akong bata. So, kumusta mo diha? Tagsara man ko maka vlog. Ya, atong vlog kuan pang about ra sa pamilya, pang trabaho, sa diha. Di ba guys? Oh, shout out din tanan diha sa mga kuan ako, mga followers ug subscriber. Salamat kay sa inyong pagtan-aw bisag gamay ra tag view sa YouTube. Nagmay ra gihapon. Diba? So makatiman pa ko sa kuninong ago niya. Bata na libang, mag-ilo pa ko. Okay. So okay guys, haon tas to ang linong guys kay tos tagbawon guys. Dong, ali diri dong. Tanaw sa lida dong. Ali na ba? Ayaw diha ba? So tanaw sa salida kung bata sa cellphone guys. Maram niyang lingaw. A few moments later. Sabay po ninyo ang diya, kanaan ang medyo, sabay po ninyo So okay guys, buying auto guys. Nagduri niya akong trabaho ron kay welding. Yung auto naman. Kuha tagtubig, kaos tagtubig. Akong welding kay para to diri.
Ay, maghingot ko sa ta. Kita kinit. Lapot ng mga ito. Ah, bati na eh. Hingot to ta. Alas 11:61. Oh. Padang drone, no? Drone. Matay akong pisto diha inyong anggi. Kan, sige, kaya kaon sa kaon. Matay ba naman kagian? Diyan. Kini gisi jutang dari kaan ini. Kan gis jutay na lagi ni jutay, gis jutay. Kaman? Dinamos Japon. Lagi namos. Juta mana juta. Hamba. Yan, nangita siya sa ginamulyo. Yung, ay ba, nangita sa ginamulyo. Ano ginamusa? Ano? Simot, langgod, ay lang. TL eh, siguro ni mo yung ginamos. Tayag. Kumbaw na eh. Babaw. Kawas na ko. Kumbaw na ako kay. Gini, babat. Hindi yun. Suwat ang ano, ang bintal ba? Bintal nila, pako. Hindi ka magsalita. Okay guys, matuong na to guys kay mantagkaon. Kauban nga nagkaon pa. Snack guys, oh. Ah, mga utang. Say mo gusto mga utang dia, oh, dadre oh. Oh. Dadre. Utang lang sa kay may sapi niya, para isag lumboy, daog. More rice. More rice. Guys. Mana lagi guys? Pusto guys. Kita sa bangko ay magkabuktot dito eh. Yatay. Hawak yatay. Alay na kita pa guys. Lagi sama na dito tayo. Ada sakripisyo itong ginabuhay guys, para sa atong pamilya guys. Kita sanduloy.
Okay guys, human guys. Oh, mana yung mga tao rin guys, oh. Human namong kuhan. Mag-install namin yan, install. Okay guys, yung mga nagtaon guys, oh. So muna itong ipang taon ron. Pang welding ron, lawa. Mau ni. Lawas tumoy, oh. So mao niya mo ang panginabuhi diri guys. Mo ang trabaho. Humana gid siya guys. So displayhan na gani o kaya yung na kuan na pa yung mga punch list nga ginagmay. So displayhan na. Basta mo pareha na itong singa na to itong nas hunag ba. Masala ka to pagtrabaho nila no hunag man pag uwan. Pag mahuman gi kuan na open ba bisag di gid pugson ba guys o di ba kuan kay aron wa disgrasya di ba oh right jadi patsing mis kilid guys oh ano mi diri patsingan mo ang kilid aning sin kay para ang tubig di mosul sa sulod dito sa kuan ato na mi guys, bye bye guys, bye bye, ato na mi. Laghan kaya mong da guys. Tanaw lang ito. Di ba ito mga usambod sa daan ron. Ako pag driver ani ron. Yahak. Akong motor daan na tangkil daan nga kuha no. Guilty. Yan mong motor kay gamay ram kayo. Mao ni siya. Sakay pa kung kauban na pa yung mga daang grinder, welding machine, barina, mga extension wire, o guban pang mga malang mananap. So kita tayo dito sunod guys. Kay drive po guys. Taka ni guys. Overload na guys. Bakit ni guys? Oo. Dapat rin. Overload. Grabing paita guys. Naputol among kadina. Daghan pa kay migda. Sao naman ni kadinahan ni oy. So kung kauban ni taglak. Kay lakra may naput natanggal ani. Kita ato siya dul-dul ra wato sulayo ni magabian mi guli. Oh. Paita sa dun. Kasa ta magkalisod, lisuron tag maayo. Yahan. Tangang ang dao. Apa? Oh. Nakapalit kita ang kauban og kuan lak. Oh, abot lagi guys oh. Grabe among da guys. Di mahitsura ang among kuan mga kuan o muda o bantay kani duha o kani terus bugtaw pugong oy at sa ta panso ta lah 5:40 na di ay kadali as oras oy ini kami oh mulai na gimi. Kuang tubigan o baunanan. Ito sa kuang brum. Buhay mo. Kuan iso nandiha. Tuman ako ni. Wala kung ginitan. Ginitan mo niya walay sulod. Patay. Be sulig duha ka kabuok be kanang puwa be. Puwa halang be. Halang. Be. Halang be. Halang be halang. Pila man tulo? Duha ra oy. Kanang halang og dili halang og walay halang sili eh. Pamuli na ko guys. Taas ko kanton. Hey, what's up guys? May gabi guys, naanak ko semua guys. Bata nga bugoy. Kita man eh. Mo ni ang akong bugoy. So naanak ko dire nya.
Lugay lagi may nakaabot kung lagi sa mga kakulian sa daan. Time check siya tabi. Sus, alas 6:30 naman gana o 40. So, salamat kayo sa mga kuan guys, sa mga nagtanaw sa kuang mga vlog-vlogan. Pang buhay-buhay ra gani ako ang vlog. Di ingon nga pasikat-sikat. So salamat kayo tanan diha og di na ko tas-on rin ang taman kay ibaw na nata sa tuang balay naghangit og kubion. Ilis ako, okay ilis oh. So bye bye o salamat sa pagtan-aw.